Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, "Mulakaw ako ug mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan." Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo miingon, siya miingon, "Dili kamo makaadto sa akong adtuan." Nagpasabot ba kini nga maghikog siya? Si Jesus mitubag, "Kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayud kini kung dili kamo motuo nga ako mao ako." Sila nangutana kaniya, "Kinsa ka ba diay?" Si Jesus mitubag, "Ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan ako ikasulti ug ikahukom batok kaninyo. Apan matuod ang nagpadala kanako, ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya maoy isulti ko sa kalibutan." Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa Amahan. Busa mingon si Jesus kanila, "Kung inyo nang iisa ang Anak sa Tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako. Ug masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa Amahan. Ug siya nga nagpadala kanako nag-uban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya." Daghan sa nakadungog kang Hesus nga nagsulti niining mga butanga nanuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kalibutan karon nag-ilaid sa kalisod ug nag-antos pag-ayo. Mao na nga majority sa mga katawhan naa gyud sa state of stress and depression. Kamo diha, wa ba mo mag-antos? Wa. Perting antos, no? Ang taga LSF, wa mag-antos. Naong pa lang ninyo, ana, antosono na. Daghang itag antosono, no? Kamong mga bana nga ni aron dinhi, wa mo mag-antos inyong asawa. Na, perting antos. Ang mga asawa, wa mo mag-antos inyong bana. Na, antosan. Kamong mga ginikanan, wa mo nag-antos inyong mga anak. Antos gyapon. Mga anak, wa mag-antos sa ginikanan. Antos gyapon. Mga maestra, wa mag-antos mga estudyante. Antos. Nya mga estudyante, wa mag-antos sa maestra. Antos gyapon. Ang pari, wa mag-antos sa parisyonel. Antos. Ang mga parisyonel, wa mag-antos sa pari. Wa. Wow, eh, so may labot na mo sa inyong kinabuhi. Oh, antos sa usahay. Ana. Perting pag-antos. Mao na diri sa unang pagbasa, kay nag-antos man sila, reklamo sila sa Ginoo. Pagreklamo nila sa Ginoo tungod sa ilang pag-antos, nangamatay na hinuon sila. So dili solusyon sa atong kaniniang ngani bang atong pag-antos, dili solusyon ang pagreklamo. So kung nagantos ka sa imong naong, unya imo nang reklamuhan, mamatay ka. Ikaw nga asawa, nagantos ka sa imong bana og moreklamo ka, patay ka na. Ginikana, nagantos ka sa imong anak, reklamo ka, patay ka. Pare, nagantos sa parisioner, nya mo reklamo, patay. May pagmamaligyag slat. O na akong ibuhat dinhi, imbes mo reklamo ko, sige, baligyag slat. Ana, halin man sad. Atong halin ay, pila ni halin na to as of yesterday sa SBF DAG, nahalina na ta og 11,485 ka slots. Oh, pagpa nahihinay lang ni na dako-dako naman sa gani ang atong GPHJ para sa atong pista og sa Holy Week na natay halin nga 6,778. Oh, pakpak ya po. Reklamo pa ka na. So karon, unsa may solusyon? Pag ingon gyud nila ngadto ni Moises, "Moises, nakasala mis Ginoo kay nagsige mig reklamo, tabangi in taon mi." Unsa may gihimo sa Ginoo? Ingna niya si Moises, ang buhata, paghimo og kanang bitin, kay ang pag, ang nakapatay nila mga bitin man, mo namaak nila, hadlok na silang mga mateg samot. Yun siya, paghimo og bitin nga bronze, unya i kuana, i butang sa kanang cross ba ng tukon cross, bitaya dito ang kanang bronze nga bitin. Nya kadtong mapaakan og bitin, basta mo tan-aw anang bronze nga bitin nga imong gihimo, dili mamatay. Ana, kasabot mo ana nganong mo na paagis Ginoo? Ang bitin mo'y namaak nila, nakapatay niya. Ang solusyon sad, mutan-aw sila sa imahin sa bitin. Na kasabot mo na? Wa sa ko kasabot, pero magbuot ay tag mao to'y tambal sa Ginoo ang gihimo. Siya ra may makahimo, pero natingali na siya meaning, no? Nya ato lang ang pabalando nga gamay, isip kami dito seminaryo gitrain mami aning theology, kana bang pagpamalandong ba. Ang usas mga meaning ana nga ang Ginoo di ay gusto niya nga kanang makapatay nato, kanang makahadlok nato, kanang makapaantos nato, atong tutukan, atong dawaton, nya atong isipon nga maoy tambal sa atong kaguol og mga kasakit. Ana, pasabot, kung ang imong bana mao'y imong kasakit, antosa, tutuki, sige higtutok. Sige, imong bana, hubog kayo, sige higtutok. Sus, ako gining bana ng animal, oh. Sus, animala gyud. Na, madugay magkatawa ka kay maglisod siya lakaw, ana, niya magsige siya og yaw-yaw, bisag unsa na layo yaw, pagkaburong gyud aning tawhana og di kainom, pero karon kainom na, sige nagyaw-yaw. Niya magsigig sayaw-sayaw, sa di ra pa gyud ka maong musayaw, pero musayaw naman. Kay hasta linaktan niya, musayaw naman niya. Kung imo nang tutukan, nga way kasuko, kung dili na sa imong hunahuna, antuson ko ni, malingaw ka. Ay kanang imong mga anak, sige dagandagan, sige siyagit, di ba? Hasol kay tanan, usay imong makusian, malapdusan, bisag unsa na lang imong buhaton para mohunong. Pero ayaw badlonga, tutuki. Tutuki ba? Nya dawata. Kusog na mudagan imong anak, kusog mo siyagit. Ana, madugay makahibaw kay siya. Ako sa kasuna, no, gamay pa ko, unsa sa kakong batasan. Kay kani ako maning anak, pasabot, liwat-liwat ni nako. Oh, ana. Ano nga man mo mutuo? Ana lagi. Maka ang solusyon sa atong kasakit mao ang pag-antos sa atong kasakit. Muna si Jesus niingon siya, "Take up your cross. Do not avoid your cross." Na karon diri sa atong ebanghelyo, unsa may gisulti ni Kristo? Daghan man ang utana, "Kinsa man ka?" Kinsa man gyud ka? Ni siya, "Ako mao ako. I am who am." Kanang "I am who am" or "Ako mao ako", gisulti nas Ginoo pag kato ba si Moises ba nga gisugo sa Ginoo nga adtua ang mga Israelita, luwasa sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Ningon des Moises, "Ginoo, kung moadto ko nila nya mangutana sila kinsa may imong ngan nga nagsugo nako, unsa may akong isulti nila?" Ningon ang Ginoo, "Ako mao ako. I am who am." So si Kristo sa atong ebanghelyo, mingon siya, "Ako mao ako." Uy, di man hinuon sila moangkon. Di nila makita ang pagkaginoo ni Kristo, ang pagkaanak sa Dios ni Kristo. Di nila makita sa iyang naong. Ayon sa may gingon ni Kristo, "Inig abot sa panahon nga inyo kong bitayon sa cross, kung iisa na ako ninyo ngadto sa cross sama atong bitin nga giisa, mailhan unya ninyo nga ako mao ako." Unsa may relasyon ana? Ang bitin nga namaak nila nga nakapatay, pero karon ang bag-ong bitin nga ilang gitutukan mao na ang tuburan sa gahom. Pasabot, ayaw huna-hunaa nga kanang imong gikahadlukan karon nga sundon or dawaton, tinuod ginang maghatag nimo kadautan. Kung dili, mao pa hinuon ay maghatag nimo og kaayuhan. Mao na si Kristo, niingon siya usa sa iyang gitudlo, "Love your enemies." Kay kana man atong gitawag nga enemy, nagtuo tag hulga na sa atong kinabuhi. Pero imo lang ginang higugmaon ang imong enemy, mao nay mahimong support, mao gani na usahay mahimo nimong kaluwasan sa imong kinabuhi. Para ko danang ganahan ba mo tamparuson imong naong? Ako, di sa ko ganahan. Ganahan kang dauton ka? Dili, no? Ako, di sa ko ganahan na. Pero kung mudawat ta nga tamparuson, nya mo pasaylo tas nagtamparos nato, anha ka diha maluwas. Nganuan? Ang imong batasan mahimong Diyos nun. Kay kinsa ra may makapasaylo anang nagtamparos, di ba? Ang Ginoo. Nya kung makapasaylo na ka, mahimo kang lig-on sa mga pagsulay, maglisod kag kasala, di na kahapit kasala. Kay may naman kay kang mopasaylo. Di ang resulta, maluwas. Muna ka ng bana nga moagwanta gyud sa asawa, di ra gyud mo reklamo, luwas gina. Pero kanang bana nga dayog tabok nga silingan, patay na. Kana sang asawa nga di gyud magyaw-yaw sa bana, bisan pag ang bana portig yung yawaa, luwas na. Oh. Maapil pagkaluwas ang bana, nga naman, kinsa bagong tawhana ganahan yaw-yawan? Og imo nang yaw-yawan, di mo tabok kina nga tos di magyaw-yaw. Yang silingan di man mo yaw-yaw. Igo ra mang moingon nga, "I'm just here for you." Ang silingan magsige ra mag-ingon, "I miss you. I wish to be at your side." Nya ikaw kasi kayon, ikaw pistiha ka, ikaw animala ka, magsiga gana. Kisa may mo puyo diha tipo nimo. Adto gito atong gasigig ingon, "I miss you. You completed my life. You are the hero of my heart." Patay ka diha, eh. Ingka di sa na mahimo pa dire, di suway lang. Suway ba? Ayaw lang pagsigig reklamo. Yung agas man sang luha na to, anak. Kinsa bagoy di mo agas, kasakit anak. Kristo gani, agas maganing dugo, agas ang luha, agas pang singot. Hangtod yun namatay, pero tanawa. Ang kaaway nga nagpatay niya, maorasay nagsangyaw niya karon. Ang mga katawhan nga nagsalikway ni Hesus ug nagpatay kaniya, maorasay nahimong mga magsasangyaw, labi na gyud si San Pablo. Ug ang mga Hudiyo. Ang una baya yung nagsangyaw nato sa pagtuo mao ang mga Hudiyo, sila si San Pedro, San Juan, mga ebanghelista, mga Hudiyo man to. Na dinhi bitaw nato na may mo mo bash nako usahay, musaway nya, sigihan nako higugma ang nakahatag hinuon sila nako additional strength nga di na day ko maglagot anang naang magsigig saway nako. Amay na kay kumudawat og saway. Inig yung bati kag naong, pader. Ah, okay, anad na ko ana. Animal kang paria ka. Ah, dugay na kong nahibawong may pagka-animal gyud ko. Ah, ana. Daghan namang nagsulti ana nya, nadawat naman ana ko. Di na kay ko matandog nya, makapadayon ra kog higugma nila. Munang magsige ra jud kog ingon, animal tuod pero kamaoning mo higugma. Ah, batig naong pero tutuki ma-develop ka. Ah. Ay, kumpiyansa. Kani, bati-bati lang nig naong, pero tutuki, di ba? Pangita ko kani. Sakit kay kamanabi, pader. Ah, anad na ko ana. Gikiha na gani ko ngadto sa mga kuan kadagkuan nato kay bati kong manabi, pero paminawa lang ni kanunay akong gisulti, di ba ma-transform ka? Oh, di ba? Sakit bitaw, pero usahay ra ba? Kanira bang sakit mora ba ni sinugdanan sa dako kayong kalipay? Sakit ba ng pagpanganak? Sakit. Ang paghimos anak, sakit? Adi, ako ako kay bawa na. Taka na ako. Ang pagpanganak, sakit. Pero inigawas nas anak, porting lipaya ni mo. Birthday man ni Brad Paul Mantuhak kagahapon. Birthday sad ni Father Ligio nga ni tambong mi diha. Ako lang naisulti niyo kay drama kay sila ba, kani sa Sister Eli niya ba, ni Simba ba, Sister Eli. May pagkabuangon sa ni Sister Eli na tungod siyang dakong gugma sa iyang bana ba, portigyo niyang gugma ha, iyang ginang gisulti didto. Hilak gud mi. Ako nahilak sa ko. Sa iya palang gisulti ni Sister Eli, nakahilak nami. Doon na di sila gibuhat nga ang iyang anak nga bugto nga tuwa sa Canada, sa nga nato si o John Paul, gikontak na yung Sister Eli nga atong dramahon imong papa ha, ing nagyod nga di mo kauli. Perti ko nung gulang Brad Paul, yung sus akong anak bisa na lang karon na lang unta kay birthday na ako, muuli lang unta. Saon man yung di man gyud mahimo. Pero di manguli di ay. Amo na to gabi eh, dito na. Usas mga dedications ana, yaman gipakita dayon dito sa video nga nag-video sila ang iyang anak nga pa happy birthday ana, pakita niya nga naas video iyang anak, iyang apo, iyang asa, iyang umagad. Hilak dayos Brad Paul, and then siya saon man gyud pinangga kina akong bataan niya uman kaanhi ana. Siya, sige manganta tag happy birthday niya. Oy oy oy, tawag na MC ang birthday cake, dada ng birthday cake. So nang nagdas birthday cake ang iyang mga anak, pastang hilak ang Brad Paul's kalipay, kapyot gyud siya siyang anak pati niyang hilak. Nindot kayo, no? Awa mo nindot eh. Unya gwa pa to sila'y anak. O gikumot pa tong Sister Eli sa iyang tiyan, anak ang anak, way maghatag og ingon atong kalipay nga makapaluha sa imong mata nga kalipay. Ang iyagong apo iyang gisungay-sungay, perti gyud niyang lipaya ni Brad Paul. Unya gwa pa to gipanganak sa ilang anak o gikumot pa tong iyang apo na kay sa sungay-sungayon nga murag misangkos panganod ang kalipay ni Brad Paul. Inana ba? Apisag kamo gud kanang inyong anak, inyo pa nang gikumot, naa ka mo rin kusi-kusion, naa ka mo rin latos-latoson. Mga buangon mong dagko. Ayaw naglatos sa lagi. Antosa ba anak? Kay kanang imong kasakit mo na imong hatag nimo kalipay. Ako daghan man jud kog kasakit nga nagian isip tao, labi na gyud isip pari. Pero ako ginang gidawat tanan karon nahimo na ng package of joy. Ang kasakit mahimo gyung kalipay. Nya karon Christmas namo karon dinhi sa Archdiocese, Christmas kanang Christmas, mao na ang among panahon sa renewal sa among pagkapari. Ngadto Miros Cathedral mag-renew mi. So iampo mi ha. Mga pari sa Archdiocese sa Sugbo, nga unta kamao gid ming mag-antos kuyog ninyo. Kamao gid ming mopakita nga ang pag-antos di ay mao di ay ang makalipay kanato. Nga kining atong mga kasakit, apil na ning atong mga kaaway, kung ato lang gid ning antoson, mahimong tuburan sa kalipay. Kining atong constructions dinhi nga gihimo, ang atong mga contractors, labi na mga workers, workers sa LSF, kaning CEH, ug uban pang mga contractors nato dinhi, magtan-aw ko nila sa kainit nga ilang giatubang, kanang pag-atop, kanang paghimo ng mga steelworks, kanang pagkabkab ng yuta, paghimo ng mga masonry, porti yung inita, porti pag yung kapuya, tanawa ko na ilang mga naong, nangasunog. Pero tungod nila, magsige na tayo, "Hala, kanindot, hala, kanindot, hala, kanindot." Sila'y nakapanindot tungod sa ilang pag-antos. Pakpakan nato ato mga workers. No? Congratulations. Nindog na ta.